Yana dito. Aman. Yana. Oh, unsa man? Asa di kagikan? Ito. Apil ka dakpanay me. Dili lang. Asa di ka? Natabon-tabon ni kasi ba. Yoy, ba nagba ba? Unsa baho? Basing yung ba baho. Tabon-tabon ni kasi ba be. Gani, nagala din mo kamot be. Ang gala. Hala, naka-breeze boy. Sana all. Yana, asa napatado na yana. Barato ra. Dito ka pa Gio, barato ra. Anya, ato na ko. Bay, kapapajira na bay, barato ra. Brista. Ini, murag dako-dako ta kita rong adlaw oh, buntag pa lang nakaduha na. Murag makakuta kita rong adlaw ba, daghan ang gusto estetik rong panahon na ba. Unta unyang hapon na pay moabot. Ani bisag tulo lang gud, fights. Okay. Maunin siguro na dado to. Tara na. Dit, maunin siguro na dito. Gol. Legit good ni bay. Unsa man? Magpa-brace mo? O Col, pa-brace mi Col. O dali, isa-isa lang. Lingkod sa lang isa diha. Dili, lingkod dili. O dat, ako sa una dat. Lingkod sa dadat. Ay, lingkod. Gusto gid ka magpa-brace. Unsa may namang gusto nga brace dong kanang parehas sa kuha? Ngani? May blue Col, kay favorite hindi na akong blue. Eh, favorite ni mo ang blue? Di ka kanaging ani? Asa, wait lang ha, katanaw na to, nabay available na rin. Ay naa! Nay duha ka buok. Hey, blue ato ibutang ha. Ay sa Col, play bayad. 50, basta isa lang ka line kaning ani. Pero duha ka line, up and down, 100. Ay sige Col, up lang ako Col, kay 50 ra. Sige. Ay, blue man to yung gusto no? O Col. Sige, upload dito. Okay. Nangabi ako mat. Sige, punta na yung ipon. Check na to ang ipon. Oh, goods man tayo mong ipon guys. So, dito na to nag-brace, ha? O Col. Okay, goods na. Sige daw, smile daw, daw. Oh, dili daw nindot sa diri oh. Is it okay na no? Dili siya lain niya na, ano daw? Okay na na. Goods na. Straight naman. Ano no? Bayad? Ay, buta lang sa altal parihog. Mana ka po? Ika na po dito ako. Okay, dan ng isa. So next. Ali, next. Okay. Plaster tadaan. Sa may gusto nga color nga braces? Okay lang, ang klase mo Ay, gusto ka ganun para sa kuha? Sige daw. Tama. Napag bakante oh. Anong bayad doon? 50 isa ka line. So, duha ka line, 100. Up and down, 100. Hala. Tay, Col, 5 lang ang kwarta Col. 5? Ano unsa? Sige, panghiyon ta ka. Gusto mo ka-brace gid kaya? Oo Col, gusto ko piris Col. Sige, panghiyon ta ka. Kining promo akong gamiton sa mga. Sige, nga. White manggihapon ni white. Nga. Ana. Ya, basta na ron. Gahi man lang. Dali ra ni. Sikang supli ra ni. Si gahi kita diri nga kwarto pero matulid ra pod. Sige, goods na. Magi na binlan pa kag promo. Okay na. Nga sa isa nakahangyo pag yuda. Kaabil pa sa promo ba? Dudut. Ay, halika sa mundo habi kay magpa-picture sa tabi. Dudut, tawag picture pa daw. Picture sa tabi kay ako i-display sa clinic, ha? Dire. Okay, mo ni ako mga pasyente. Kita tong tip. Pila ba ito si Madat? 50 pod. 5 raman promo, pakapin chocolate ha? Promo? Pakapin chocolate? Isabi, anahon ba na ito? Ang promo ba na? Dut, burnat sa manado. Ha? Mano na yung chocolate? Shoutout na ko si Basil Hawkins from Norway o shoutout po kang Joseph Avenido Cotara from Bohol. Shoutout po kang Chukmoy TV o sa tanang mga merchandiser dyan sa Santo Tomas di Balog. Shoutout sa inyo na tanan o daghang salamat.